Hello guys! Welcome back to my channel. Paingon mi sa dagat karon. Gi-invite mi sa birthday niya si Uncle Dudu. Naada ni si Uncle Dudu naghulat. So makabambam jud ta karon. And naglitson sila. Tuwa na sila Uncle? Tara. Sakay na ta ni Uncle Dudu. Kay siya ang among driver karon. Wala siya nagpanday karon. Uy, maunang padagat ang beauty karon ni Maya. Si Mother Marites to ana dito. Tabang-tabang po si Mother Marites dito sa pagluto-luto. Abang-abang ang bambam namin doon sa dagat. Dako kayang lechon guys. Ha? 40 kapin kilos? Arang dakua di ay. Ang niya to, primo lipa na. Nara si Mother Marites. Hi vlog! Welcome to my guys. Kalabi basad kay dala sa inyong soft drink karon Ikaw ray maka. Di ara. Oh. Saan? Ay. Kuan uyab dia. Wala uyab. Ano way uyab? Alas na way uyab. Si Jimbo wala uyab, ikaw wala uyab. Nag-uban ang boys mga single. Sige, makaingon dai gyapon sige kin wag uyab. Ugali. Nawa na. Kaya isa, akani. Isa uyab dani. Ano yun mo na yun? Wala. Ano yun mo na yun? Ang kanang kalayo. Pwede doon. Uy, uyab. Huwag ka magwalat bata. Wala. Parang darani. Uyab tanan di ay. Uyab. Wanted lovers ko. Na si Lini. Day off manilini karon uban mi karon dito sa dagat. Si Auntie Linda. Nadani si Auntie Linda. Good morning, good morning. Kinsa man sa nila? Ay, bata. Ay, naon sa ba? Unag hatod ang mga kuan. Una ang mga Marites. Unang Marites hatod. Kami sakay sa imuhabo. Ni Lini. Oh, sige. Saki na lang ng isa na nasa tumoy yan ang tunudo kay para. Sige Lin, una Lin. Ha? palo. Di man. Ikaw una noon. Magpalo. Di man mapalo kay tugbong man. Dali si tangki bo. Di nagtangkihan. Bata na to. May bata. Kisay bata dia isa. Tangki dali sa kanjimbo. Bata. Ha? Oh, tangki na tangki isa. Bata. Wala. Wala, bata mo si Aro. Itong magulang. Asa. O katong magwambo. Karga. Ang alin. Nari si Ziil di ay. Ziil na lang. Sige. Sige Lin. Huwag ka bro sa kapangasan. Oh, sige Lin. Kadaog ba ka ni Bo? Nakakuha niya. Kadaog ni Bo? Taysa pati Ilin ha. Taysa pa buha. Sige. Larga na. Kadaog pa. Kaya pa, kaya.
kami sa Bulisong. Kaning Bulisong sakop ni siya sa Kinugitan. Sakop ba ni sa Kinugitan ang Bulisong? Di na si Mother Marites. Hello guys. Naguna-una si Mother Marites. Are. Una-una gid paniguro gid aron kasakay gid sa motor. Ano gyud? Yes. Ang tanod Nya, naay mga balon nila are. Ipaila-ila Sherlyn ang kuan balon. Naray ko ano, saging. Saging. Unsa pa na uban? Saging yapon. Kamuti. O kamuti. Nya naapay rice cooker. Bulisong Beach Resort. Sinura gamay natulog na asawa ni Nico naari. Nico gamay. Bam si Auntie Mercy sa lechon. Si Mother Marites magtakiang na po ni siya. Sinura gamay nakamata na. Magbasa ko ari sa dagat, tanawan ninyo basin mahimo kog sirina ani. Cha, nanablis yung kabayot. Anita basa-basa sa dami. Dah. Oh. Waiting lang ta kay wala pa ang bambam. Busy pa sila pag-arrange sa mga pagkaon. Okay ra ka, ante? Okay ra. Okay ra guys. Okay ra si Auntie Mercy. Tanan okay ra kay makabamba manikaron sa lechon. Ang akong sanina nahulog. Apit. Wa ko kay bawahan sa dapit nahulog. Eto mayroon kaming saging, kamuti, at saka yun ang lechon. Eto may kamuti oh. Eto na lang natira sa kamuti. Ayan, sige mga bata. Oh, pray. Asa pa? Pray naging. Antinilda, pray na. Asa pa? Lord, amo handa Lord nga giamo ni nga naman sa birthday sang ako. Ug naka Lord nang tanan Lord magkaw ni mabutog. Tagas ko na lawas. Ginaw ka Lord nga among birthday celebrant. Mo si Jade. Tagang ito ba sa lawas, tagang tas nga kinabuhi, maabot ko sila ng mga kadrigan sa celebrat sa iyang birthday. Kini Lord among gipangayo gito salamatan kinaay din sa ito ingong ko anak mo ng hari uban ka na hangtod sa kanturan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Kani ako ang kamuti. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Len, sige na Len. Kaon na kaon. Di ara ako kamuti. Kana. Mother Marites. Git dakuan Mother Marites. Auntie, sige na ti. Wala mo plato ti? Sige. Unsa na imong gidala Mother Marites? Kana para sa arthritis. Dadto na madam. Sige na. Happy birthday Marites. Happy birthday Mother. Dara Mother sisibog na Mother kay basig. Kanya ako kamuti Mother ha. Kana. Alright guys.
Let's eat guys. Kaon ta tanan. Happy Sunday. Lechon. Madre Marites. Ay, pupunta. Kain tayo ng lahat, guys. Kain tayo ninyong lahat. Dati. Nagdugo pa. Nagdugo. Sakto lang timpla. Ha? Nagmarites ko sa punta kamera. Kao na! Sige ka, kung kailan lang ako ito. Kaon ta guys, tanan. Dati na. Aw. Nasi Jose adik guys. Nasi Jose adik guys oh. Janjan. Ato kawatan. Kahit ng pangit. Ano to deme? Wala man to eh? Wala. Magdahik sila. Ito ba? Oo. Doon na ito. Luhay na ito, eh. Ato ipahatag ni Rapi ni Auntie Ima. Hindi na ba? Ya ka dito ko para dugangan. Lakas ka dia. Lakas ini. Lakas sama. Ya ka dito ba Auntie Ima to? Padugangi. Padugangi ba na? Kau saling sa di mo karo. Ay ipasa dia ang diversi. Nah guys. Alam mo, di mo nakakaon sa kaya. Saging. Enggak? Bisa? Bala di mo makakaon basta ako makakaon. Bala di mo makakaon basta ako makakaon. Success. Naragit guys. Success. Ali ato di mo, ali mo. Tagisin. Ali mo. Dira. Dira. Ay pagpa-ula-ula dia Rapi, o dadi. O dira bo. Bakal, sige yun. Good. Hatag na pika sa tukaw. Wala. Yapa. Igagaw na po din ako guys. Oh, kawan mo. Lagi Madam Are. Kaon dam. Bigo ta karong dagat. Ato ang naam sila dani. Kaya na po dani nagmuwi-muwi sila ini. Hi guys. Dara guys. Okay pa mo dani. Dugangin ni dito kaw inji kaw. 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 Dalaha dito ka ang kiima kaw ina dugangan kuno kaw. Kani punuan ni ha. Agani. Tingnan ito nga ipapuno-puno ni antilimit. Kau. Yara guys. Bam. Itson. Atak na. Ha? Balag di sila kataon. Kamu kataon. A few moments later. Palit ko sa lansang para sa double walling.
lansang sa plywood. Lansang sa plywood para double walling. Tagpila na siya ang pan. 130. Ang sabi ng 130, isa ka kilo na. Ito sa ngayon. Nakapalit na ko sa lansang para sa plywood. Yan. Here ako sa kanila ni Lilin kay mag-charge sa ani before tamo pangas sa bukid. Ito ay damit ito. Galing ito doon sa payag. Kinuha ko doon. At saka ito ang sanggot. Kinuha ko rin doon. Para paunti-unti tayong may madala na gamit doon sa bukid. Dito ako ngayon sa kanila ni Lilin. Si Budog. Naapa si Budog Ari. Siya ang sakyan ko papunta sa bukid ngayon. Magapunan tayo dito sa kanila ni Lilin saka tayo magpanga sa bukid. Here sila umpisa na sila pagkain guys. Lahat-lahat dyan. At ang ulam ay malaking tilapia. Ayan si Lilin, si Auntie Mercy. Anya punta guys. Si Saysay. O si Alshel. Naadiri si Alshel. Si Riri o si Koreana. Hi guys. Si Budog. Mukaunta guys. Diri rata sa kusina. Kay naay cook lagi ni Bintoy. Uy, sosyalan si Bintoy Hi, Lin. guys. Naay cook Lin. Oh. Maghugas muna tayo sa ating kamay. Kaon na ta. Kay nakahugas na ta sa atong kamot. Sila nagkaon na pod sila adto. Naatay basahon karon sa comment section. Kaya eto. Sibog-sibog ta diri dapit kay para maliwanag na maliwanag ang ating kuha mga sis. Eto klarong-klaro ang ating boobs. Char. May boobs ka ba bayot? So eto tay. Eto mayroon tayong basahin na mga comment dito sa ating vlogging. Char. Bitaw. May mga comment din na maganda. May mga comment din na parang hindi nila nagustuhan. Pero okay lang, it's a natural resources. Saan ba yun? Babasahin natin. Sure. Bitaw kaon sa ta guys ha. Amen. Let's eat guys. Akong gipili ang ulo. Kay kaning ulo daghan masibsib. Bitaw na ako'y nabasa sa comment section nga ngano kunogi ingana ang akong kuan payag paghimo nga dapat naay kusina agad naay teres agad bitaw sa tinuod lang no hinay-hinay lang di nato diretsuhon kay di man ingon tanto ka dakuan ang atong income. So, kinahanglan, dahan-dahan lang. Kay, saba ming, hinay-hinay lang, mahuman ra lagi na puhon ang atong payag. No? Ikaw, maraming salamat, Mami Vic, sa lahat ng mga suporta mo sa akin. Sa mga blessings na binigay mo sa akin. Maraming salamat. And sa inyong lahat-lahat dyan, sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. Eto, kain tayo guys. Ayun mo kabalaka kay kadang payag dia sa akong luti karon. Ako dalon po ang mga pato diha. Then mamuhi pod kog manok. Pampuhon mahuman ang labat kay ngano. Ang ipangsugo po nako sa labat, mga walay klaro pod. Mga akadugayan. Ang gisugo nako sa kawayan. Mga walay klaro pod. Mao nang nadugay-dugayan jud. Nga. Ako pong sa aran sa kuan kay nagkuan pugog usok
Nya na nagpasalig nga. Kuan kay agpaliton ra man pud nako. Ako, wala nagkuan. Wala na nagtunga. Motunga. Nadugayan gud ang labat. Nya kay ang kawayan lagi. Kuha unong pasad. Mao nang nadugay ang labat. Sagdi lang human na lagi na pon. Nya si budog kaganiha namotol pud si budog sa kawayan. Ambot og kanus anya mahakot ang kawayan. Kaong ta tanan. Nahuman na ako og kaon, diara ang akong flashlight nagipalit. Nya tan-awa ang siga ha. Kung unsa ni ka kusog ang siga. Oh, di ba? Siga kaayo day. Siga kaayo mao ni akong iwag-iwag kung asa tama gabinan. Oh, di ba? Nya pwede pa ni siya mabulyuman pag siga. Oh, di ba? Naa pa dani umusiga pa din siya oh. Maghikay na ta kay paingon na ta sa bukid ang akong gi-jacket kaganiha. Wala ko naligo sa dagat kaganiha kay hala aha akong sanina nga nabilin diri kaganiha. Asa akong sanina say nga nabilin diri ganina say. Andito di kay ako tong dalhon say. Di adani ang mga naong sa artista. Di pa isa ka artista. Tuara. Artista. Nagkwanta guys kay mag-live karon. Hi guys. Uli na ko. Bye tanan. To na si Budog sa iyahang motor. Ayun ni itampo kay bulingon na dadto na lang na isuksok dani di. Dari. Ante. Re, are namin re. Sila ni Jan og Mr. Tuwa sila sa bukid. Nya pahatod ta ni Budog. Dani lang dahil sa dog sa kwandog. Kaning isa lang ni sa tubangan kana. Kana diha. Narabay lansang dana. Agunong ta sa tindahan dog kung kwandog kay agpalit ta sa sudan ni putot. Okay. Palit sa tagkuan, sudan. Sudan ni putot. Here kay naa may tindahan ari. Ayo. Unsay dilata ninyo? Wow ulam. Wow ulam nga adobo. Oh. Wow ulam nga adobo ang ulam ni putot. Unsa nga kuan? Wow ulam? Kalderita o afritada. Afritada na lang. Kana. Maapila nin kon ma century. Century? Ang kanang century halang na siya. Dili. Kana lang pud isa. Pila man ni ang ibutang darnawa dagto. Here guys, nagpalit ko sa kuan afritada og century tuna. Nanay, para sa bukid ni. Naghapit ko ari kay kuan man. Wa may usudan adto. Salamat. Here nakapalit na ta sa sudan. Sudan ni putot kay wa man tay sudan ato sa bukid. Diretso na guys. Kapati-pati lagi ni suga. Dani lang ko taman dog. Ha? Dani lang ko taman. Bakar ka? Oh. Di, dani lang ko taman di. Kay tubungan man gyapon na diha. Dani lang ko taman guys kay
Maglakaw ra ko adto. Isulod na lang na dani di. Isulod na di. Tapa. Ana, Pati ka sanggot. dumpangol sa nang sanggot. Naman ko yung flashlight. So, isa pa. I-plaster sa. Ikuan ang sanggot oh. Kasi di na ni magsigat tong flashlight guys. Siga kaayo. Siga pa sa mata. Okay na? Ibutan na sa ako abaga dugdi. Kana. Oh. Ang bago na. Sige na. Daya ako. Oh, siga kay guys ang atong suga. Here. Di ara. Oh, di ba siga kaayo? Agkuan ka og madog? Ha? Nya, aghakuto na to nimong kuan? Ha? Na, ambot lang. Di ara, padayon ta. Hala, murag naghinay ang kuan guys. Atong flashlight. Ay, wag naman ma-off ito. Di ara. Diretso ta, diretso ta. Ayan. Ito na si Budog. May mga saging guys oh. Ngano kani ah? Na may saging ari. Be. Bagong tuba. Why? Why? Diri sa palibot be. Diretso ta guys. Diretso tayo. Bakit kaya may saging doon? Bakit kaya may mga saging-saging doon? Medyo malapit na tayo mga be. Nag-aw-aw na si Putot. Aw-aw si Putot oh. Hala. Wala din nakasiga ang kuan, solar. Hala, natumba ang kuan. Tut. Ang putot-putot. Kadit lang tuta. Ay, ginukutot. Hala nga naman natumba ni siya tut. Why is it natumba-tumba? Eto na. Dito na tayo sa payag. Atong bahugan si Putot karon. Hala. Nagsambod-sambod ka diha tut. Eto, maliwanag na mga sis. Dito na tayo sa payag. Ito ay patayin na natin. Kay malubat kani siya. Kani siya ay chargeable siya. Maunang ingatan natin ito kay alam nyo na dito sa bukid, kailangan ito.